Mao ni siya tag-iya day. Sa iyang pag-vlog-vlog, mao ni yang napundar. Vlogger ni. Guys, karon Kay nahinay naman kong karya ng vlog-vlog. Okay. Naman silingang mag-vlog, masuko siya. Nakadesisyon na lang ko makoy nga. Dinaalan ko mag-vlogger. ayo oy sayang ana nga imo na tong nasugdan tuwasa na lang to. Sayang ana oy. Saon man nga naglikay na lang sa taning atong silingan nga mag-vlogger. Kay manaway man, mangunay man ug mura mag siya ray mukha og bugas. Mura magkulban ng tagkaldero niya. Sa wayon pa nga di ka mao mo acting. Ka siguro ng mga tawanan gud ay. Manaway di ay. Naway ay mura mag taga-asan tawhana nga. Unya ang katong nanaway, kamao sa katong mo acting. Mao say problema niya. Tan-aon ko. Dinaan sa kong daghang istorya mao ning naka desisyon lang sa gyud ko nga manginabuhi lang kog laing manginabuhi.